May hapon mga kapuso, live na karon diri nadukan sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Diin ato makita karon sa ako ang luyo ang mga pasahero nga hilabihan nagsugod na pag-abot, nagdagsa na diri aron mamauli usab silang tagsa-tagsa ka mga destinasyon alang sa pagtimaan sa adlaw sa mga Santos ug adlaw sa mga Minatay. Sa pikas bahin mga kapuso, tabukan usab nato ang sitwasyon sa Mactan Cebu International Airport. Hugot nga seguridad ang gipatuman usab sa MCIA. Diin inanay usab nga gidagsa sa mga pasahero ang naaso itong pahanan. Samtang ang mga kawani sa mga airline companies nagpabonggahay usab sa ilang Halloween costumes nga naghatag usab og kalingawan sa mga pasahero. Ani ang akong report. Sa pagsulod pa lang sa terminal sa Mactan Cebu International Airport, makita na ang mga dayan-dayan ug mabatyagan usab ang espiritu sa pagtimaan sa Halloween. Gani ang ilang booth, ginisinyo nga nitso. Ang mga kawani sa airline company dunay mugna isip pagtimbaya sa mga pasahero. Nagsulob sila og mga Halloween costume. Sama na lang niining nakasulob og kalabera nga nanghatag og candies sa mga tao ilabi na sa kabataan. Coco theme. Movie na siya, sir. Mga skull. Happy Halloween! Ang event karon sa airport, we call it Cebu. So, ang theme ani kay based ni siya or inspired by the kanang Mexican nga pag-remember nila sa ilahang Day of the Dead. So, Dia de los Muertos. Hugot nga seguridad usab ang gipatuman sa airport. Dunay mga help desk nga gipangbutang nga moatiman sa mga tao. Dapat naatay maghatag ta og kaayuhan, comfort para secure and safe ang ato ang mga pasahero nga moabot og nga molarga sad gikan sa Mactan Cebu International Airport. Nakakuron diri mahimutang sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport. Di na ito makita ni mga oras dili pa inani kadasok ang mga pasahero. Apan gilauman nga mudag sa kini gumikan usab sa pagpamauli na sa mga pasahero ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Gibana-bana nga adunay 20,000 ka mga pasahero nga moagi dinhi sa celebration or pagtimaan sa adlaw sa Minatay. 15% ang pagtaas sa ginaghanon sa mga pasahero sa panahon sa kalagkalag. Gipasalig sa MCIAA o sa GMR Megawide nga adunay igong flights sa mga eroplano. Okay, nag-unsara mo diri Mano? Nag-reunion lang kami sa amin ko. Mga exon, mga De Los Santos. Asa man dapat sa Cebu? Alcoy, Cebu. Nagitay increase nga security presence sulod sa terminal o gawas pod sa terminal, both sa domestic o sa international. Ang ato ang mangyong gilantaw kay tungod sa increase lang sa volume sa ato mga pasahero, siguro daghan mangyong kaayog yun ang mga bot. Ato nang gipangandaman nga naay sa kung naa sila mga pangutana, naatay information desk or atong gitawag nga ONDAS help desk